Nasikop ang tulo ka managbarkada nga taga Pardo ning Dakbayan sa Subo nga giila sa Talisay City Police nga mga miyembro sa sindikato sa pagpangawat og motorsiklo o motornap. Nasikop sila sa kapulisan sa Dakbayan sa Talisay kaganihang kadlawon. Ini ang report ni Femery Dumabo. Kinihuman ang ilang modus na bulabog sa diyang antag iya sa motorsiklo nga ilang gikawatan kaganihang alauna sa kadlawon ang nakabantay sa pagpangarnap diha sa Campus Size Barangay Manipis Dakbayan sa Talisay. Dali nakatawag og pakitabang sa mga barangay tanod sa Manipis ug silingang barangay ug sa kapulisan ang biktima. Hinungdan nga na-intercept ang gikawat unta nga motor ug nasikop ang usa sa duha ka mga nangarnap. Ang 32 anyos nga si alias Joel nga giila sa Talisay City Police nga leader silang grupo ang nasikop diha sa Barangay Campo 4. 40 AM to 5 AM na nakuha gyud nato silang tanan. Tulo ni sila ka buhok fam nga apil sa grupo nya na recover pod nato ang more than 5 motorcycle. Sa gihimong hot pursuit operation sa kapulisan, nadakpan nila ang kauban ni Joel nga si alias James, 18 anyos, sa panimay niini sa Barangay Pardo, Dakbayan sa Subo. Lakip na sa nasikop ang kauban sa dukha kadinakpan nga si alias JR, 25 anyos. Na-recover gikan kanila ang laing tulo ka mga motorsiklo nga kinarnap, ingon man ang mga gipang chap-chap na nga parte sa motorsiklo. Giangkon sa tulo ang ilang pagpangawat, matud pa nga mekaniko sila ug mo sideline sa pagka-e-bike driver og pagkahabal-habal driver gamit ang mga kinawat nga motorsiklo. Matud pa nga pangahuyan nila ang motor, ibaligya ang ubang parte o iswap sa ubang motor parts nga ilang kinarnap ug ang ubang gikarnap na motor ang ibaligya. Diangkon nasab sila nga nalambigin sa paggamit og illegal nga drugas ug uban pang bisyo. Mahay. Nagkatubang naman sa bang biktima? Sir, mong concert mga ito, katubang ka sa biktima, sir? May basilo. Ha? May basilo. Kasi pamaagi ninyo, ka naman nag-park niyo. Sa magian ninyo? Among kanon testingan sa yawi. Nga musuod bagid siya. Gibungkag to Gabriel. Asa mo usually mo igo-gyod? Ay, akrar norte. Dire, Cebu City o Talisay? Dili ko migdito norte mo. Norte. Asa Norte? Asa mo? Tanaw. Oh. Timing sa tunang bang motor sa. Katong motor ngayong gikarnap. Di among gida, moto among gi hapit na lang. Matud ni Maramag nga nasuta nga sukad pag 2022 pa ang grupo nga mga napay diin sagad kininigo sa probinsya sa Subo, sa northern part ug sa southern Cebu. Almost 3 years na nga in operation kaning abilyo na sa motor napping group. Tulo sa mga tag-iya sa motor nga ni-recover sa Talisay City Police ang niduol sa Talisay City Police Station ganihang udto ug niila sa ilang mga motor nga gikarnap. Nahitabo ang pagpanganap sa ilang mga motor ning Mayo 9 bilang 13 ug ang usa ang kagahapon lang gyud gikarnap sa lungsod sa Minglanilla. Nausab lang naong. Pero at least na motor ba? Pangahuyan na. Oo. Sir, mo file kita kaso. Ma-file mo. Okay, mura ko. Ubayin sila na biktima gud. Nya dili ra sad karon. Salamat lang sa misa Talisay Police Station. Data pa mo ani? Oh, data. Pila pa ni kabuan tong giditahan ninyo? 1 year and 6 months. Kumusta man ang motor pagtanan niyo ron sa may nangawala? Wala naman, naaraman ng kwan. Intact pa or nailisan? Wala. Intact ra. Mo ari sa station para ma-verify kung ilahaban ning motor nga mo mga na-recover so that it can be released and then makuanan po nato no kanang mapasakaan po natong dugang og sakto nga kaso. Oban ni Cleofer Lumayag, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.